Sa mga ito nga paghuman atong gabi una, na nabungkag ang lampinig, nagpadayon na ra ang amo ang relasyon ni Migs. Okay rami, malipayon rami. Ug hantod sa ninaog na akong papa sa barko. Na birthday pa mi ana siyang igsuon ug nag-stay mi didto og balik 3 days. Unya si Migs, busy ra pod sa iyahang trabaho. Nakaila na di ay ni Papa si Migs. Kay naay one time ana nga nag-video call mi ni Papa na ana si Migs sa balay. Og nagka-istorya sila ato. Og nakita pod mi ato sa ko ang pinsan nga close kayo na ako. Nya naka-decide mi nga mag-chill lang sa usa ka convenience store. Og while na ami didto, nanawag na si Migs sa kuha. Nag-video call mindo ka. Unya siya, napasiyahang trabaho. Basin daw og maka-straight og duty na sad siya ato nga time. Dayon pahuman na mig istorya ana. Ningon nagkalit si Migs nga, see you tomorrow lang ka. Natingala ko ako siyang giingnan. Ano man, manlaag ta. Nito pagpud si Migs nga, gi-invite ko ni Mama nga sa inyo ako manihapon. Nito bagpud ko, kinsay Mama? Mama nako si Myrna? Gamama lagi ka. Nito bagpud si Migs nga, ga-practice ragod. Sige na lang ga. Ug i-end down ta nako ang video call, pero nakakita makog kamot sa babae nga nihawid siyahang abaga og niingon nga let's go na migiboy. Imbis mangutana po unta ko kung kinsa to, pero gipalong naman na ni Migs ang tawag. Mura pa kong nakulbaan kay gamigi-migi boy man siya sa kuang bantol. Ug tuod man, niadto dyan na ang bantol sa balay. Nagdala pa na siya og barbecue. Ni-bless pa na siya ni Mama o ni Papa. Dayon na ni hapon namin. Dayon pagkahuman ana, gipagawsa na siya sa kong papa og imported nga ilimnon. Wadyo ganahe og ngisi niya kay naglagot pa ko niya. Nangutana pa na kong papa kung nabay duty si Migs pagkaugma. Pero ngun si Migs nga off duty daw siya. Dayon taod-taod na kiniabot pa ng ubang kumpare ni Papa. Ug tuod man, gainom na sila sa gawas. Dayon mga alas 12 na siguro to, si Papa na lang og si Migs ang nahabilin. Nanguli na ang uban nilang kauban. Ug ang ilahang mga nawong ato, kay mora na jud og kanang mga gipang butang ice nga sapsap. Ningon pa na si Mama nga, dito na lang daw ipatulog si Migs sa kwarto ni Kuya. Niduol pa ko anak nila kay si Papa, hubog na kaayo niya si Migs, perting puwahan na pod siyahang no. Ningon pa na kong Papa nga, ikaw ampingin na ako ang munikaiha. Kay kung imuhan ng pasakitan, basin matulian ta kapag usap. Niya ako'y mitubag og niingon ko nga, sakto pa, kaya wala pa man na ituli. Nitubag kong Papa, nga wala pa? Anong kabalo man ka? Nakakita na ka? May pagwala na lang ko ni sambat nila. May gani na lang niingon na si Migs nga ayaw kabalakat ito. Palangga kay nako na imuhang anak. Well, gikuha pa na niya ako ang kamot o iyaha pa ng gihalukan. Pero ako adyo nang gibira din akong kamot kay naapa ni sala na ako tawhana ba. Sa matong paghuman nilag inom, gialalayan na ni Migs si Papa pasaka sa taas. Kaya ang second floor sa mong balay kay kaharian man ng Myrna. Tapos sa ubos, ang kwarto namo ni Kuya. Unya ako ato nga time, nang hipos pa ko silahang agi sa gawas. Nidol pa na si Migs na ako nangutan na siya kung sa kwarto ba daw siya na ako matulog. Ako pa siyang giingnan nga in your dreams. Mauli daw ka uy. Pero niingon na si Migs na dili na daw niya kaya mo drive. Og niduol na siya samot sa kuaw ni Honghong sa imuha unta ako mosakay karon.
ug nilihok jud ang ako ang perlas sa iyahang giingon. Pero ako siyang giingnan nga paghilom ha, napabiya kay salaan ako. Nitubag na po na si Migs nga istoryahan na to na si mohang kwarto. Unya ni kidhat na siya sa kuha. Og bisan pag niingon ko nga dili sa kwarto na ako matulog si Migs, pero nisulod yun na siya sa akong kwarto. Ako pa siyang giingnan, gituyo ni maghubog si Papa no. Nitubag po si Migs, nasakto lang, aron mas solo ti kakaron. Nangimasa pa ko kadyot ana, dayon ni higda na ko nga tapad niya. Og perfect kayon tawhana, kay nagdala man og sa ninadaan. Og abi na kog natulog na siya, pero nagsugod naman sad ni siya halok-halok sa ko ang liog. Hingon pa si Migs, kung makapreso pa lang ako ang pagka-adik nimo, dugay na ko nabalhog sa prisuhan. O kagilok na lang jud kaayo paminawon. Unya kay naka-short raman ko adto, og sihag jud kaayo ang iyahang kamot. Dan ako siyang giingnan, nga naon ako'y pangutana ni mo ba? Pero wala na ako natiwas ako ang gistorya. Kay nakapiyong jud ko, kay iyahan naman ang gisulod iyahang kamot sa ko ang short. Ningon pa na si Migs, ngon sa to imuhang pangutana? Og wala na jud ko nakatingog ana, kay nalamian kay ko sa iyahang gibuhat sa kuha. Gahwid ra ko sa iyahang bukton, way lagapi yung piyong. Nagpamaak na lang jud ko ana sa akong Diyos, kay perte jud na akong pugong-pugong, na dili mo gawas ang ako ang tingog. Iyahanan ng gihubo ako ang short. Dayon iya akong ipasandig sa dingding sa akong kwarto. Iyahang gisulod ang iyahang sword niya tamo. Hala, nakahawid na lang jud ko sa iyahang liog, og ako ang gikross ako mga tiil sa iyang hawa. Og pagkalamian na lang jud kaayo ato ba. Ngumurag, baligdos na lang jud kay makaabot na ko sa langit. Pero, naputol pa jud na kay naamay na nuktok sa kong kwarto. Aha, nanuktok si Myrna sa kuang kwarto. Ningon si Mama kay magpatabang daw siya, kay nagsuka daw si Papa. Nagtutukanay rajud ming Migs ana. Ibto na unta na ni Migs. Pero ako siyang gipugngan ug ako siyang giingnan, matiwasas na. Nagtan-aw ra na si Migs sa ko ug nangutana siya kung sure ba daw ko. Ako siyang giingnan, lagi. Sige na kay hapit na ko. O gipaspasan dyan nag-ayo ni Migs nga nagpiyong-piyong na sad ko. Antud sa nakaabot jud ko sa langit. Humanad to, nanarapo nami. O naghinalukay pa kadyot. Kunya si Mama, nagsigila na siya panukto. Ningon pa na si Mama nga, El, matasa, ukawa sa si Migs dito sa pikas kwarto. Atong aswaton imo ang amahan aron malabay nato sa gawas. Wala jud ko ni tingog ana, pero wa jud na ni hawa si Mama. Antud sa gi-open na lang jud nako ang portahan. Ipatago pa nako na si Migs before nako giabrihan ang portahan. Pag-abri nako, nawong jud ni chismosa si Mama. Kaya nagtagbo jud dayon na ang iyahang kilay. Nauta na siya kung nganong gihangak daw ko, kung anong gipaningot daw ko. Og yes, oy, medyo gihangak jud ko atong amo ang gibuhat ni Migs. Og nakabantay jud ay si Mama. Nitubag rapod ko nga, wala oy, naunsa man si Papa ma. Nitubag si Mama, naglangi. Saka adid to be,
Tabangi sa kog trapo sa iyang suka. Og nakabantay jud ko ni mama ana, nga nitanaw gyud na siya sa sulod sa akong kwarto. Ingon pa siya, nga pukawa sa si Migs dadto be, kay magpatabang ta. Nitubag pud ko, ngayaw na mo hubog man pud to. Ug nangutana pa si mama, kung asa daw dapit natulog si Migs. Nitubag pud ko, nga na dito sa kwarto ni kuya, ana biya ka. Nitubag si mama, nga sus, ako ra ba jud imuhang bakakan bayhana ka. Paadto pa lang ka, pabalik na ko. Og wala jud ko nakapugong sa ko ang katawan. Ug nangutana kong mama kung asa siya gikan. Then nitubag si mama, nga tarungan na imo ang sanina day. Kay nabali man na. Unsa man, giongo ka dira sulod sa kwarto nimo? Ug paglantaw jud nako, kay nabali jud ay. Ug nisulod na si mama sa akong kwarto, ug iyahan nang gitawag si Migs. Ingon pa ko mama, nga gawas na dira Migs. Kabalo ko nga naa ka dira. Ako pa jud inyuhang kunhon. O niya aha ka pod aning Migs nga bantol ba nga ambot nga pulis man unta, pero ning gawas man pudayon na siya. Nag-smile pa. Muna ko mama, aw, mga dagko naman mo. Kung naay mabuo, kinahanglan jud magpakasal. Itubag po na si Migs nga, bisan ugma dayon tita, pakaslan ako sa el. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night